Nagsunod ka ba sa programa sa PBCN o Philippine Benevolent Christian Missionary? Sugod ka ng adlang Domingo, Setyembre 15, tuig 2019, o sa masunod na matag adlang Domingo. Ipatas ana ang ilang oras sa pagsangyaw sa kanilang sa Kristohanong Kasubuan. Gikan sa naandan ng alas 12 sa Uto, painong alauna sa hapon, kini gihimo na karon na alas 12 sa Uto, hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas na diskusyon, mas daghan ang mapupo ang leksyon. Upan, nila ni President Charlie Eugenio o mga kauban. PBCN sa RPN DXKO Teleradyo, mga Domingo, alas 12 sa Uto, hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsunan o mga mahlamong tigpaminaw nining tungura karon amo na sabgamong pagadapiton nga niining programa sa PBCN kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated ang mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad maglista Reverend Charlie Eugenio iya singkasing nga mga dapit kadinyo o mga panghinaot na inyong kaming sundan ng matapos o nakamo sa kabas ng inyong mga paglawas diin mao'y puhunan nga magamit nato sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghitod ka nato ngadto sa kaluwasan na kinigitulo ni Master Kanamo pa din sa mga magitulo kaninyo ang mga nakasulat sa Biblia o may basahon man nga referensya nga gibasa dili kinigigamit para sa pagsumpak sa Biblia. O nini karon nga tuura among mga pagpaybalos tanang mga membro sa PBC sa nagkalilay damit nga ang atong pag-attender sa ato ang conference sa December 29 in honor of Master Tomas D. Eugenio Sr. ang birthday celebration. O kumusta sa tanan nga mga kaigsonan, no? Labi na sa ibisang paon na sa kanunay sa ilang pagsunod din maong programa o kita mga panginaot na ang inyong mga obligasyon para ialagad mulahaton sa pamatuod aron makabaton kitag mga bunga kay mo na gikinahanglan ni Master madili ta mapaninglan ni anak nga atong ikotaron. O labi na kang brother Jerry Edkila Osabno sa dapit sa Tagluan, Misamis Oriental. Kumusta ka din mo, brother? O yan man sa tanan pa diha nga nagapatalingog karon. O ready to karon magapaila pa ang kauban pang mga ebangelista o ministro. Kumusta ka ninyo mga kagalaan o mga kingsunan? Kini si Brother Renito Lebreco, mga kauban kanyo karon. O ganyan pa ang kauban ng ebangelista. Kamusta ka ninyo mga kailangan o kingsunan? Kini sabi si Brother Rumira na kamos. Katambayan yung mga pagkatod kaninyo sa kauturan o ganas pagbalay pala pagkaroon ng pang-ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalan ng magigsunan kini si Brother Hermogenes Macarayo, kauban ninyo na karon sa pagkatod sa kumaturan ng mga kaninyo o ninyo na, ikauban ka na to ang usa pa ka ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga minahal nga tigpaminaw sa gihapon kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos mo usang ng mga kauban dinong tungura. O ginilini kita nga oras mga kaigsunan, magsugod alas 12 o matapos sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Buwan oras kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog. O live usap kita karon sa Facebook mga kaigsunan. O ang programa sa PBC makita usab ninyo sa YouTube. Ang pagkabuhato nakiin lang RTN DXKO, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Inyo na masudong ang mga programa sa PBC. O gusto mga kinsyonan, makita kita sa Parasat Cable TV, sa TV5. Kung di ba kamo cable sa Parasat, masudong mo kami din sa mga karoon nga programa. O kang mga langit ng lamdag sa kinabuhi, nabati usab bininin sibihan sa DXRU Radio Ultra, Cagayan de Oro City, alas 10 gadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon, matag-adlang Domingo. Nabati usab bininin sibihan sa Radio Bandera, Iligan City, 100.9 News FM, alas 3 lagpo sa alas 4 ang takna sa kahaponon, matag-adlang Domingo. Mabati usab bininin sibihan sa RUN DXPR Pagadian City,
alauna ngadto sa alauna medyang tagnas kahaponon matag-adlawng Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa RME DXDR Dipolog alas 12 ngadto sa alauna ang tagnas kahaponon matag-adlawng Domingo. Dinining sibihan sa DXME Methane sa Calamba, Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kahaponon matag-adlawng Domingo. Dini sa DYLE sa Cebu City mga Kigsunan alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa Kautuhon matag-adlawng Domingo. Dini usab ning sibihan sa DYHR Shine Radio 99.7 FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matag-adlawng Domingo. Dini usab ning sibihan sa B Radio 105.5 Boycorat FM sa Malingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Gabion matag-adlawng Domingo. O dinining sibihan sa Power Radio 97.9 FM sa Balingasag sa Bilingriba, Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa Kagabion. O ngadtong gusto magpadangat sa mga pangutana mga Kigsunan, ang atong cell number sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-393-8768. Kumusta sa mga Kigsunan nga nagasudong, labi na sa mga Kigsunan nga nasa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, USA. Nagasudong sila kanato via Facebook nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family. Nila ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Hulayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, o ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nga nagasumbong sila kanato na nagkaroon atong programa. O diya sa Saudi Arabia, ni Brother Charlie Gabaya Kantahina, o sa mga igsoon usab nga nagalagpa ka na via Facebook, sama ni Brother Edgar Ababa, na yung pagpaminaw kaninyo. O sa tanan, nga nagasumbong nagpaminaw ka na mo, pamanihan na ang among di pangusta o di panimbaya. O garon sa pag-isgot sa tunay, balik ko kamo kang Reverend Sally. Ang ato karong paghisgot o sa atong pagtuong mga mahalamong tigpaminaw, mao ang pagtutok sa pag-alagad sa Dios. Ang Biblia nagapamatuod nga ang pag-alagad sa Dios na ang atong pagtutok. Pero may timan-an na kining pagtutukan na bahin sa tulo ka dagkong panahon. Kini gyapon dili masayran o dili maipahayag sa mga naa sa tinuod nga pagtulunan. Kay ang mupahayag sa sulod sa maong panimalay, usbo na mo sa makadaghan kini na mo gipayag isip anekdot nga dili ang kung ikaw mao ang tag-iya sa panimalay, dili ang naa nanumbalay mo musugilon sa imong sulod nga panimalay o dili sab ang silingan sa imong panimalay. Kundi ikaw mismo ang musugilon sa katinuran sa sulod sa imong panimalay, kay ngano ikaw ko'y tag-iya. Dili ang katong nanumbalay o labing dili katong silingan sa balay. Sa samong pagkaagi, na ang pagtulunan sa Dios, dili ang dili iya sa Dios may mong padayag, kundi ang anaa sa Dios ng mga katawan mo mo padayag. O sa paghisgot na to, o unang panahon, naghisgot nga ang unang panahon, makita na to, magsugod yun sa first. O gano'n nakita yung mga pagpamatuod niya na ang gipaila nga sugod sa pagsimba sa unang kapanahonan, dili yun ang ngalan sa Espiritu Santo. Dili yun ang ngalan sa atong Ginoong Kristo, taliwala nga ana kining tutulong. Tud kay nabahin sa tulo ka ugna nga panahon ang una nga pagpangalagad, dito ang pagsimba una ug ang pag-preach dito sa atong Ginoong Jehova. Unsay priba niya na Brad Ronnie, ano na makitay ikapakita nga ang pagsugod sa pag-ila sa ngalan sa Dios dili gyud dito sa atong Ginoong Hesukristo ni sa Espiritu Santo, Brad Ronnie. Pagbabasahan ako, Reverend, ang unang sitas ng atong
batbaton din sa nakasulat sa Isaias, Kapitulo 45, versikulo 5 ug 6, kama 18 hangtod 22, mga kigsunan ang akong pagbabasahan. Yun. Ako mo si Yuba, wala na ilahin. Gawas ka na ako, wala na ilahin Diyos, ako magabakos kanimo, bisan pa ako wala mo hiili. Aron nga sila makaila gikan sa pagsubang sa adlaw, o gikan sa kasagpan, na wala ilahin, gawas ka na ako mo si Yuba, o wala na ilahin. Sa gibasa pa, matod pa din nga nagisgot si Propeta Isaias na wala na ilahin Diyos, pag gawas kang Yuba, wala na ilahin Diyos, o niya kini siya, magabakos kanimo bisan pa wala mailhi, wala mo ilhi. Aron nga sila makaila gikan sa pagsubang sa adlaw, gikan sa kasagpan, wala gawas kanako. Si Jehovah mo pasabot niya matod pa ni Propeta Isaias na wala ilaing Diyos. Sa versikulo 18 mga kaigsunan, lapo sa 22, gingon kini, kay kini mao ang gingon ni Jehovah, nga nagbuhat sa mga langit, ang Diyos nga nagpumol sa yuta, o naghimo niini, nga nagtukod niini, o nagbuhat niini, nga walay nakawang, nga nagpumol niini, aron pagapuyan. Ako mao si Jehovah, o wala na ilain. Ako wala makasulti sa tago, sa usa ka dapit, sa yuta, sa pangitnitan. Ako wala mag-iulong sa kaliwat ni Jacob. Pangitaan ninyo ako sa kawan. Ako si Jehovah, nagasulti o pagkamatarong. Ako nagapahayag sa mga butang matarong. Panagtigom kamo o panganhi, pahaduol kamo sa tingog. Kamo nga na nagpakagawas sa mga nasod. Wala ing kahibalo kadtong nagdala sa kahoy, sa ilang linilok nga larawan, o ginag-ampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Ipahayag ninyo o ipagula kini, oo, pasabot-sabot pa sila sa pagtinog. Kinsay nakapakita niini gikan sa kanhing panahon. Kinsay nakapahayag niini kaniadto. Dili ba ako si Jehovah o wala na ilaing Dios gawas kanako? O sa kamatarong nga Dios o sa kamanluluwas, wala na ilaing gawas kanako. Tumupok kamo kanako o mga luwas kamo tanang mga kinatumuan sa uta, kay ako man ang Diyos o wala na ilain. O nakita nato mga kaigsunan na tungod kay ang punto na to sa pagisgot natong unang panahon, dili gyud ang gidala mao ang pagpamatuod sa wali nga Jesucristo o sa wali nga Espiritu Santo, dito kita ipatutok. Gikan daw gani sa pagsubang sa adlaw, gikan sa kasagpan, walay lain, gawas kanako, ako mao si Jehovah, wala na lain. Unya, ang uban nga mga katawhan, sumala sa gipakita sa Biblia nga, nagbuhat sila og mga linilok nga larawan. Og si Jehovah gani, niya atong mga nagapangita kaniya, wala daw siya magsugilon sa dapit sa kangitngitan, wala sa mag-ingon daw sa kaliwat niya ko nga pangitaan ninyo ako sa kawan. Sa atong padigyon, makawang ang tao nga pangitaon si Jehovah. Pero adunay mga tao nga nagabuhat o nagdala sa mga kahoy nga mga linilok nga larawan o nagampo daw ni ana ingon nga usa ka Dios, pero dili daw kana makaluwas sumala sa Biblia. Busa, ipahayag daw na, ipagula na, pasabot-sabotan sila niya na, o ipakita. Niini nga gikan sa kaning panahon, kinsay nakapahayag daw niini kanyato, nag-ingon sa gibasa ni Padrone, dili ba ako maosyo ba? Usa ka manluluwas, usa ka matarong, wala na'y lain gawas kanako, busa ningon, tumutok kamo kanako og magaluwas kamong tanang kinatumyan sa ita, kay ako mao ang Dios ug wala na lain. Busa si Jehovah lamang niya nang tungura sa banghubad sa Biblia, Yahweh ang tutukan niya na. Gani ang Biblia nagpamatuod nga kanangalan ni Jehovah diha nagsugod ang mga kaliwatan ni Adam sa paghingalan sa pagsangpit sa ngalan sa Diyos o siyempre ba niya na o diha usab ang pagsimba nila niya na Brad Macarayo. Basahon ko pag-una dire ang nakasulat sa King James Version o HD Bible. Ingon sa Genesis Kapitulo 4, versikulo 25-26, o gila pag-usab ni Adam ang iyang asawa, o
o kini nanganak og usa ka anak nga lalaki ug gitawag niya ang iyang ngalan si Seth. Kay ang Dios miingon siya nagatudlo kanako og usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. Sa tupa kini Seth, anak niya pong Adan ug ni Eva nga giingon nga ilis sa kinabuhi ni Abel nga gipatay ni Cain. O kang Seth usab natao ang usa ka anak nga lalaki o gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. O niya ang mga tao dito lugar nagsugod na katong pagkataon lugar ni Enos kaliwat ni Adam ug ni Eva. O niya ang mga tao na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehova. Dili sa ngalan sa Espiritu Santo. Oo, dili sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, kundi sa ngalan ni Jehova. O dito sa nagsugod ang pagsimba nila nga ang gisimba mao kini si Jehova nga giingon diri sa nakasulat sa Henesis kapitulo 4 bersikulo 25-26 sa Bibliang Katoliko na ang akong pagabasahon. Unya naghihilawas na usab si Adan sa iyang asawa ug si Eva nanganak og lalaki. Si Eva miingon, "Yatagan ako sa Dios o anak ilis kang Abel nagipatay ni Cain." Busa ginganlan niya ang bata og Seth. Ug si Seth may anak nga lalaki nga ginganlan niya Enos. Nagsugod ni adtong panahon na ang mga tao pagsangpit og kanang giingon nga pagsangpit mo tong sa ngalan ni Jehova. Dito na nagpiyon og pagsimba sa ngalan sa Ginoo. Kung kinsa ang ngalan sa Ginoo mao tong sa King James Version Jehova. Kita nato mga mahal na mong tigpaminaw, mong na ang gisugod nila sa pagsimba. Wa gyud mabasa Hesukristo o Espiritu Santo. Nakaron kung sa King James Version sa English na Brad Ronnie, giyon sa pagsulti itong gibasa ni Brad Makaray ang Genesis Kapitulo 4, versikulo 25 o 26. Okay, basahin natin sa English King James Version, Reverend, ng Genesis chapter 4, verse 25 and 26. Ganyan kini sa pagpahayag sa Biblia. And Adam knew his wife again, and she bare a son, and called his name Seth. For God, said she, hath appointed me another Seth instead of Abel, who Cain slew. And to Seth, to him also there was born a son, and he called his name Enos. Then began men to call up the name of the Lord. Sa paggingon, then began, nagsugod ang mga tao dina sa paggingon nga pagtawag sa ngalan ni Jehova katong gitawag o Lord Jehovah. Pag-ingog bigan, past tense pa na sa begin. Kung atong susihon kanang pulong bigan, past tense sa begin. Sa pulong nga begin, Brad Rodney, sa Merriam-Webster Dictionary, yun sa pagpahayag. Okay, sa Merriam-Webster Dictionary, kining word nga begin, nga tigsunan kini to do the first part in an action. So ito pa, begin, paghimo sa unang parte dira sa kining action. So began, but pasabot, first. Nga sa atong pagsusi sa Biblia, sa anang panahon, ang mga kaliwat ni Seth, sila mo'y una o first nga nagatawag sa ngalan sa Ginoo si Jehova. Muna nakita na to, ang pagpalutaw sa begin or nagsugod sila diha sa ilang aksyon sa pag-alagad o pagsimba sa Dios. O kanang pagsimba nila sa Dios, ila klaro mga kaigsunan, nagikan daw sa langit, may usa ka tingog nga nagingon, retirado nga gitudlo, mao kini ang akong anak, ang akong pinili, patalinghugin ninyo siya. Hain nga patalinghugan, tungod kay siya na ang nagsulti, ako maong kahit alang sa kalibutan, kaysa dapit kang iyo, magitapos na niya ang pagpatudlo siya ngalan, o ang iyang panahon o adlaw, gihimo ng kangitgitan, wala na diha ang kamaturan, kay si Kristo na ang iyang gitudlo, na mao kini ang akong anak, patalinghugin ninyo siya. Pag mag-isgot, mao kini ang akong anak, sa kahimtang sa nagtudlo, siya ang amahan. Nakaroon ang pangutana, kinsa kining amahan nga nagtudlo, nga mo ning akong anak, patalinghugin ninyo siya, sa Biblia really, kinsa kining amahan nga gitudlo?
ang amahon reverend mo pa na ang atong Ginoong Yuba, sumala din ni sa Isaias, Kapitulo 64, versikulo 8 ang gingon, apan karon o Yuba, ikaw mo ang among amahan, kami utang ang kulunon, ug ikaw mo ang among magkukulon, ug kami tanan pinuhat man sa imong kamot. Naklaro na to. Kinsang amahan nga gitudlo sa Biblia, kay nag-ingon man ang amahan nga morning akong anak, di ko mag-ingon kag na kay anak, ikaw sa imong kintang, amahan ka. Sa Biblia, si Hiuba, mao ang amahan. E di kay nga nung patalihugan man niya, papatalihugan man si Kristo, kay si Kristo nag-ingon nga ako mang kaya, unsang kaulugan sa kay kamaturan. Nisulti ba si Kristo nga siya po Diyot kamaturan? Brad Rene, sumala sa Biblia? O reverend, sumala din sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6 ang gingon, og si Jesus mitubag kaniya, ako mo ang dalan, ug ang kamaturan, ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makadto sa mga gawas kon pinagi kanako. O di matinaw na mga mahal namong tigpaminaw, niabot na ang ikaduhang hugna sa panahon. Nga ang pagpangalagad, gitudlo na dito sa anak. Kay ang anak, papatalihuban sa man, kay siya na ang kayag, kay ang dapit niya, kangit-ngita na, o siya na ang kamaturan. Samantalang sa unang hugna nga panon, alagaron ninyo siya ba sa kamaturan. O di matinaw. Di pag nagisgot ta sa anak, karon ang atong sosyon, ang atong gihisgutan nga tema, nga ang pagtutok sa pag-alagad sa Diyos sa una, si Hiuba. Pagka si Kristo na ang kayag sa Biblia ba? Siya na ba po ang patutukan berdoni sa gipatinaw? Oo, reverend, siya na po, tungod kay siya naman ang nilugar nga kayag o kamaturan. Sa unang panahon, si Yuba man to dito ipagtutok ang tao, pero kanino ng kangipitan ng kapanahon na ni Yuba, buti pa sa dito na kamaturan. Busa ang tao, tungod kay si Kristo naman mag-pahayag na kahit o kamaturan, hindi na po ang tao ipagtutok. Dini sa pahayag ni Pablo sa Hebreanon Kapitulo 12, versikulo 1 o 2 ang akong pagbabasahan mga tekstonan. Busa, saglit ginalibutan man kita sa inyon kamabagang panganod sa mga saksi. Iwaklita ang tanang kabug-at o ang sala nga nagapiit paglikos kanato o dalaganon pa ang malahutayong mga lumba nga atong ginaapilan nga magatutok kang Hesus. Nung payag ni Pablo, dito na dito kang Hesus. Magatutok kang Hesus na mao ang mag-uugmad o maghihimpit sa atong pagtuo o tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan nganto sa krus o sa walay pagsapayan sa pagkamakauulaw ni ini o karon nagalingkod siya si Kristo diya sa tuo sa trono sa Dios. Okay, sa ang patutukan ba doon eh? Sa akong nabasa, sumala sa pagpahayag ng apostol nga si Pablo sa ilanang kapanahunan, ikaduhang hugna sa pagpangalagad, si Kristo mo gipahayag ni Pablo nga mao'y patutukan sa tao. O, nakita na to, dili ang Espiritu Santo ha? O, dinhi sa nakasulat, dili pag siya kay humana, siya sa panahon sa Israel, mo siya ang gipatutukan o siya nagpatutok sa atong nabasa sa Biblia. Pagkagitapos ang iyang pagkakahayag, nakita na to nga ang kahayag giangko na ni Kristo o siya na ang kayag nga ang kalugan kamaturan, siya na nag-ingon nga siya maong kamaturan o siya ba na ang nagtudlo nga patalingugin niyo siya kay dito na ang tao magpatalingog kang Kristo kay si Kristo na usar ang patutukan. Babaw matingala mga mahal namong tigpaminaw nga nakapakadaghan karon sa lain-lain nga reliyon, si Kristo lang ang ilang gigamit nga puhunan ingon nga pagtutok. Kung kami ni anang pahayag wala mi mahibalo, dili mi makabasa o makatug-an ini, nahibalo mi. Pero nganong ang among sentro sa pagpatutok dili na pod diha kang Yuba o dili na pod kang Jesucristo. Tungod kay may gibasihan gyapon kami nga tagna. Pero samtang dili pa kita moabot niya ng ikatulong hugna nga pagtutok. Ang atong himuon o sisahon ta pag-ayo ang dapit sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Diin siya mao ang gitawag og patutukan. O kay patutukan si Yuba sa una kung nagtutok, si Yuba may katawag Israel nga responsibilidad nga
nga pagtug-an sa paghatag og paghukom sa pagsulti sa kamatuoran aron mahibalo ang tao nga si Jehova lamang ang alagaron ni adtong panahon na. Si Jehova lamang ang iwali, ang titulo bato. Sa Biblia usab sa panahon kang Kristo may mga responsibilidad ba nga mo'y gihatag og katungod para ang tao mogamit si Kristong kasangkapan para matutukan po siya? Ano na? O ang gihimong kasangkapan niya katong duruha nga gipanagtawag sa panahon kang Kristo. Kaysa kanto, ang duruha, Brad Rome, nga gipanagtawag sa panahon kang Kristo, nga din sila na usab ang kasangkapanon para ang tao mahibalo nga dito sila mututok ang Kristo. Mao ka na rin ang mga diho nga hintil. Atong pagkabasahon lang kining nakasulat sa Roma, Kapitulo 9, versikulo 24 ng giingon. Nga mao kita, nga iyang gitawag, dili gikan sa mga Hudiyo lamang, kung dili gikan sa mga hintil usab. O, timan-an pa. Ganong ato ning gisiguro mga kaigalaan kay may mga tao nga kumpayot mas nakasulat sa Biblia pag humagbasa mo din, o kami, magtambal-tambal mga itong uban, ingon, ang imong pikas kamot, ihawid sa radyo, o niya, ang imong pikas kamot, hikap sa imong sakit, samtang ako mag-ampo. Pag mag-ampo siya, o karon tindog, niya sa imong naimutangan, isulti, nga, giayon ako sa Ginoong Hesus. Pag sumada, gikuha na lang niya iyang kamot sa radyo, gikuha niya ang iyang kamot sa diin naa ang iyang sakit, nawa na lang ang nag-ampo, nilakaw na gikan sa iyang giwalihan, ang sakit naara na gigamit man ang ngalan ni Jesucristo. Bisag unsa ang ilang paagis paggamit na sila di ay pagtulon ana ni Kristo, pasayon ana og mao na iwali, kami na lang di makamao ana, pero niya ang sikreto na ang gigamit na istorya sa Sugilanon ang gigamit nga kasangkapan duruha lamang Hudiyo ug mga Hentil nga gipanagtawag nga kadto sila gikasangkapan. Kasi nga giingon ni Apostol Pablo nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi gikan sa mga Hentil. Kinsa ang pulong kita sa lain pagkasulti nga mga Hudiyo ug Hentil, kanang pulong kita kinsa kanang kita bradone sumala sa Biblia. Yeah, basahan kong pahayag ni Pablo Rebelin sa tagpahayag niya kanang giingon nga kita. Manhaon pa na referado. Di sa sulat niya sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 30, giingon dili, sanglit, mga bahin man kita sa iyang lawas. Busa atong kita nga mga Hudiyo ug Hentil, Nabahin ka to di Rebelin sa lawas. naa sa lawas. O naa sa lawas. Pag yung sanglit mga bahin man kita sa lawas. Kanang bahin, mo nang membro. Kung sa'y puriba nga kanang mga bahin sa lawas, katong Hudiyo mahintay, nga mao kita nga ang gitawag. Kay matod pa ni Apostol Pablo sa Roma 9:24, siya pinagsulti sa Efeso 5:30, sanglit, mga bahin man kita sa iyang lawas, haing kining lawas din sila nahimong bahin niya na nga sa layong pagkasulti, membro Brad Macarayo. Sa Colosas 1:18 nagingon sa Apostol Pablo, gingon sa pagpahayag sa nakasulat sa balaang kasulatan sa pagpahayag nga siya mao si Kristo ang ipasabot mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Bisag diha lang takutob kini ang prueba nga kanang lawas nga diin bahin ang mga Hudiyo ug mga Hintil sa gibasa ni Bradone sa Efeso 5 versikulo 30 mao sa Roma 24 mao nang giingon nga gipangtawag nga nahimong bahin sa lawas. Ang lawas mao ang iglesia ug si Kristo mao ang ulo niya na. O unsay prueba nga kanang mga bahin sa lawas gitawag og membro Brad Macarayo. Sa unang Korinto 12 versikulo 27, matod pa ni apostol nga si Pablo, kamo mao ang lawas ni Kristo ang matag usa kaninyo bahin niini. Sa English na pagabasahon, now ye are the body of Christ and members in particular. Busa, kanang lawas nga mao ang iglesia, mga membro kana sa atong Ginoong Kristo. Kung kinsa sila, mao kanang mga Hudiyo ug mga Hintil nga atong nabasa nga panagtawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Di mo na mga malamong tigpaminaw na karon kay sila man ang lawas ang iglesia kaysa nagtukod na ng iglesia na mga membro din na ang ipasabot bro sa ikadwa ng hugna nga panahon. Kaya ang unang hugna nga panahon
Israel man to ang ngalan sa katawhan sa Diyos Bragon eh. Si Hiyoba po ang patutukan. Pag-abot sa hugna na panahon ikaduha diya kang Kristo, siya naman ang patutukan o ang gigamit ka kasangkapan mo itong iyang mga gitawag na duha ka pundok o hutong Hudiyo ug mga Hintil nga mga bahin sa lawas, ang lawas iglesia. Nya, kinsa ang nagtukod niya ng iglesia nga mao ang iyang lawas o membro. Wala ay na atong Ginoong Jesucristo rin rin sumala sa pahayag din sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Obsertihan ko ikaw, nga ikaw na si Pedro, o sa ibabaw ng bato pagatukuron ko ang akong iglesia, ug ang nagahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Busa ang gitukod ni Kristo na ang iglesia, na itong gitawag og lawas, nga din Ang mga membro. mga membro, unya, sabihang muwali na kining katawhan ng iglesia, magdala sa opisyal nga ngalan, Iglesia ni Cristo, sumala sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo, dun sa Roma, Kapitulo 16, versikulo 16. Ini, pag pangamustahay kamo, ang usa sa usa pinagi sa balaan nga halot, ang tanang mga iglesia ni Cristo na mumusta kaninyo. O, di, naklaro mga kigalaan nga katus Kristo nga patutukan nga ang responsibilidad nga gigamit niya kang sanggapan, wa bata kaabot ang panahon na. Duha lamang Hudiyo o mga Hintil. Pero para matagad nga duha bradone, basahon na to kasi disumpyado sila sa pagpahayag no nato nga duha kay mayon sila Hudiyo man lang mga Hintil niya, di naman lang kung naging gamalo manginta. Bueno, kung magkinulit yun, atong ihatag ang prueba nga litra por litra bigyan mabasa nga duhang ato ang natawag sa panahon ng Kristo. Kay para man nga ang tumong na to, tagang nagwalik ang Kristo, nag-insert sila. Labi na ning atong at mga kusog kay mukuraw sa doktrina, si Mitchell Bendillo, na sa padista nga nanukad sa Dipulog, alas 7 atos alas 8 sa kagabion sa DXDR. Ang ato, adlang Domingo, ang ato po adlang Domingo, alas 12 ngadto sa alauna sa adlang Domingo sa DXDR. Okay, aron sa pag-pruebang nga konsunan nga kanang maybe 24 nga kining Hudiyo mga Hintil, duha gina kapundok ang ipasabot nga natawag sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, mao na silang gitawag membro nga na sa lawas iglesia. Sa Pablo nagsulat sa Roma, nagdala sa pagpahayag niya sa Episo, Kapitulo 2, versikulo 13 ngadto sa 15 nga atong pagbabasahan. Sa Biblia nga, kini ang buhing pulong nga. Ang buhing pulong nga Biblia. Ini ang nakapahayag sa maong kasulatan ng Biblia. At ang karon, iyan na kamo ni Kristo Jesus, kaniyadto na hilayo kamo sa Dios. At ang karon, naduhol na kamo kaniya, tungod sa gibuhat ni Kristo Jesus, alang kaninyo pinagi sa iyang dugo. Kay si Kristo, sa iyang kaugalingon mo ang atong dalan sa kalinaw. Iyang gihimo ang pakigdai taliwala sa mga Hudiyo o mga Hintil. Sa dihang gihimo niya kitang tanan sa panagbuhay nga nag-ulang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, giwagtang niya ang binumtanay taliwala kanato nga nahimo tungod sa kasuguan sa mga Hudiyo. Iya kining gitapos pinagi sa iyang kamatayon. Iyang gihiusa ang duha. Klaro kayo, iyang gihiusa ang duha. Kapundok nga nagsinipakay o gihimong usa ka bag-ong tao nga mga bahin sa iyang kaugalingon sa katapusan niabot ang kalinaw. Usa matinaw rin nga ang natawag sa kapanahunan sa ating Ginoong Jesucristo, magikan sa Hudiyo sa mga magikan sa Hintil. Ang gipasabot gyud duha ka pundok, nabasa ta sa Biblia sa pagpahayag ni Pablo, kadtong Hudiyo ug mga Hintil, duha kato kapundok nga natawag diya sa iglesia o lawas sa atong Ginoong Jesucristo. Di na klaro na mga malamong tigpaminaw. Karon, kaya gitawag man sila katong Hudiyo ug mga Hintil, unsa ang kaulugan ngano nga sila gitawag katuyuan sa unsa brethren? Ang kahulugan sa pagtawag, Reverend, mo ang pagsangyaw sa mayong balita. Sumala din niya sa Buhat, Kapitulo 16, versikulo 10 ang gingon. O sa pagkakita niya sa pananahon, diha-diha nang mimbasog kami sa paggikan paingon sa Macedonia. Sa nasabot namo, magitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa mayong balita ngadto kanila. Nakita nato mga mahal namong tigpaminaw nga gitawag di ay sila sa Dios aron sa pagmantala. O di sila ang responsibilidad nga dili man ang mga tao makatutok kang Jesucristo kung walay mumantala. Sama sa panahon sa kanyuba, walay makatutok
kang Yuba aron si Yuba pangitaon kung wala siya katawan nga Israel na ipasulti sila sa kamaturan. O di nakita na to nakaron. Unsa man ang ilang pagwali sa balita nagmakara sa ikaduhang hugna nga panon nga sukod nagyatag sa Dios kanila. Mauna po ang balita sa atong Ginoong Kristo sa 2 Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 14 apan kami dili magpasigurado wala pa sa sukod kundi sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nag-abot diha kaninyo kay kami wala maglapas among sukod nga wala kami ipaabot diha kaninyo kay kami nung unang nagpag-abot diha kaninyo dala ang mayong balita mahitungod kang Kristo busa sa diyang gitawag ang Hudyo ug mga Hintil motong gitawag og iglesia ni Kristo sa atong nabasa sa Biblia sa una Israel ang gimantala nga si Yuba i-cut off. Pag-abot sa atong Ginoong Kristo, naghimo na pong kasangkapan na igipangtawag. Mao tong mga Hudyo mahintil gipahimutan sa lawas nga mo ang iglesia, ang kuno sang iglesia ni Kristo, ang katuyuan gid panagtawag katong mga membro ni Kristo nga naa diha ang gipahimutan sa iglesia ng Hudyo hintil para pagwali sa maayong balita nga ang wali nga gipiyal kanila dili wali nga Espiritu Santo, dili wali nga Hiyuba, kundi wali lamang ni Kristo o tataw sa imong Pablo nga dili nila lapason kanang waliha. So, nakita nato mga kagalaan nga sukod nila kay ang katumbas gud anang sukod, ang yuta dunay sukod. Pag sukod sa imong yuta, dunay iugbok niya na aron ilhanan nga diha karataman. Kung magisgot tag yuta nga sukod bedrone, unsa ba ang ipakita sa Biblia nga sukod sa mong yuta? Ano, basahin mo nag-reference sa payag din sa nakasulat sa Proverbio, Kapitulo 23, versikulo 10, ang ganyan. Ayaw pagbalhina ang karaang muhon sa yuta o ayaw pagsunod sa kaunahan sa mga hilot. Masa makita nato pag may sukod sa mga duluna sa yuta, utangan ginagmuhon rin. Magingon daw nga ayaw pagbalhina ang karaang muhon sa yuta. Kung ba na ilanan, basta mag-isgot nagduluna ba, kini siya dinilataman ang imong yuta, butangan ginagmuhon. Pag idton ang muhon kay imong ibalhin bedrone, Awa na, panikas na kaya mura butispas na magkaslaing sa yuta. mao na siya ang gipakita nga kita wala ta maghatag og pagpanikas bradrone kay lagi ang buot natong ipasabot na bisan sa Seventh-day Adventist bradrone makita nato sa maong libro nila bradrone nga katong gitawag og The Story of Redemption by Ellen Goldwhite nga pagitawag sila sa balita nga Kristo sukod nila nga dili nila pagalapason gipatinaw nga og sa yuta pa dili nimo balhinon ang muhon sa yuta buti pasabot asa ra na kutob ng imong yuta mo na imong ugsukan karon kay ang ila kibaling muhon mao ra man ang dili pagwali og hiyuba di pod pagwali di Espiritu Santo ang dapit nga yuta nga gibutangan nila muhon og sa yuta pa mo lamang ang pagwali diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mismo ba ang mga Seventh-day Adventist nga kung atong basahon ba doon nahibalo ba sila nga kinigyapon ang pagwali lang yun ni Kristo mo'y ilang gipakita ba doon? Okay rin, pang basahin natin, kining libro nga The Story of Redemption by Ellen Goldwhite. Dili sa atong pagbabasahon rin sa kahina nga atong nabasa din ng mga libro, kahina nga mga kaigsyon na akong ipagkita, The Story of Redemption by Ellen Goldwhite, o niya sa pahina atong pagbabasahon ni Reverend, atong kahayag nga po sa mga naninaw, aron atong masusi, kining libro nga mga kaigsyon na, nagpangatuhod yun nga, ang mga katawhan sa unang panahon, pahina sa Reverend atong tanaw ng pahina nini ng libro niya sa 302 mga kaigsunan no ang punto lang dinhi atong pagbabasahon ni ini yung paminawan nagtupod sa 303 kini atong pagbabasahon mga kaigsunan mga punto lang Sa usa ka libro nga gitawag og The Story of Redemption by Ellen Goldwhite. ang punto lang ni nilagay yung tibali founder sa Seventh-day Adventist Church diba? It was here that the disciples were first called Christians. Yung ba yun? This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversation. Sa ato pa,
Gingon din it was said, nga dili nga kining mga disciples mao'y unang gitawag og mga Christian o Kristohano. Kini nga maong pangalan gihatag kanila tungod kay si Kristo mao lamang ang sentro sa tema o sentro nga tema nga ilang gisangyaw. O sa pagpanudlo. O sa pagpanudlo, di na sa conversation. O sa ilang pagpanulti. O sa ito ba, mismo si Mrs. White nga kaigsunan na founder sa Seventh Adventist Church, nag-confirmar nga ang unang gitawag Christian, katulad itong mga tinundan ni Kristo, o ang ilang isang niya, walay lain, Kristo ra gyud. Dili ang Espiritu Santo, dili ang Hiyuba, sentro nga Hiyuba. Oh, Kristo ra gyud. Ang gingon nini Peter, James o Pedro o si Santiago, James and si John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home. So, kumpiyansa kayo sila, no? Si Pedro, si Santiago, o si Juan, di-appoint sila sa Diyos, aron lang yun sa pagsangyaw, sa ngalan, sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa ilang pagilungsod, mga pagsunat, Sa ilang countrymen diya sa ilang panimalay, o sa ilang lugar. Oh. Kristo, nagyod sa atong nabasa, dito matudan sa founder sa Seventh Adventist Church. kay nakita nato nga sukod dili nila pagalapason. Por iso nga kung sukod dili nila pagalapason, mailhan nato. Kay kung wala pa sila, pag abot nila sa lain-lain dapit, dili pananglitan, sila Espiritu Santo. Kaya po sila, kini niyang Hiyuba. Way lalis nga nagsulti ang mga tinunan bahin sa amahan nga mao ang nagpadala kang Kristo. O may tuod usab sa Espiritu Santo, pero ang main thing, ang sentro nga tema kay sukod Manila, mao ang pagwali ragyod kang Kristo. Bisag asa silang napita. Hay nang priba, brethren, nga bisag asa silang napita, Hesus Kristo lagi ang ilang giwali. Anya regrelini sa Colosas, Kapitulo 1, versikulo 27 ngadto sa 28 ang gingon. Nibutan sa Dios ang pagpailang ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mamintil. Ang tinago nga si Kristo ana kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya si Kristo mao ang among ginasanyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diya kang Kristo. Di sa tanang dapit siya mao. Ingon ni Apostol Pablo, ang among giwali. Aron among ikapatubang silang tanan katong mga giwalan. Ingon nga mahingkod diya kang Kristo, ang Espiritu Santo. Ang Hiyuba, idili. O mo na ang gipatinaw. Bisan si Ellen G. White, nagsulti niya na. Ato nang nakita. Pero sa nagsayra na nato nga si Kristo mao ang kahayag. Siya na ang kamaturan. Question. Mga mahal na mong tigpaminaw. Tama na batas sa ikaduhang hugna nga panahon? Kung tama na batas ikaduhang hugna nga panahon, wagi tamas tulong. Pero, kung si Kristo nagingon nga siya ang kahayag, padayon ba ang pagkakayag sama kang Hiyuba nga itong nakita nga siya kayag pero wala bang padayon? Kay gisulti mas Biblia. Sa kang Kristo, gisulti mo sab nga padayon ang iyang pagkahayag? Pagkakahayag, padayon ba? Ang tubag, dili. Ingon, namutbut o namakak ang mga ministro sa pinsing, wala. Kung dili na mo mabasa sa Biblia, pues kami nagmakak. Basahon kong ipamahayag ni Kristo sa Juan, Kapitulo 12, versikulo 35 o 36, kini ang nakasulat sa Biblia. Ingon ni Kristo. Si Jesus mingon kanila, ang kahayag ana uban pa kaninyo sa mubo nga panahon. Kinsang kayag? Nasa Juan 8:12 ingos Kristo. Ako maong kahayag alang sa kalibutan. Pero ningos Kristo sa Juan 12:35 ngadto 36, Jesus mingon kanila, ang kahayag ana pa kaninyo sa mubo nga panahon, uban kaninyo sa hamubo nga panahon. Panglakaw kamo samtang ana pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unya hiapsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit, dili may balo kung asa siya padulong. Samtang anapa kaninyo ang kahayag, sumalig kamo sa kayag, aron mahimo
among mga tao nga may kayag. Padayon ba ang pagkakayag ni Kristo? Dili. Naghatag na po si Kristong iming na panglakaw kamo, sisunin kanila ang kaya kanapauban kaninyo sa bubo nga panahon. Panglakaw kamo, samtang napakan nyo ang kayag. Kahit tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit, dili mahibalo kung asa siya padulog. Muabot na po di ay na kung di maasertan sa tao mga malamong tigpaminaw, hiapsan ka sa kangitngit. Mahimo na po di ay ang iyang dakit nga kangitngit. Mao man bitaw to nga sa tagna palandaan sa atong Ginoong Kristo sa 28:16 sa Isayas nga nag-ingon, busa mo kini ang giingon niyo ba? Anya karon gibutang ko dito sa Sion alang sa usa ka patukuraran ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga maligon kadtong mutuo dili magadali. Buti pasabot mga mahal na mong tigpaminaw, nanong hingog kadtong mutuo dili magadali. Basig magpahinayag ka sa iyong pagtuo, di ka nakaabot sa sunod ni Kristo. Kaya gano, mahimo na usab ang dapit kang Kristo nga kangitngit. Busa, nagingon, kadtong mutuo, dili magadili. May mga pabala o pasidaan na daan. Na kung muabot ang kangitngit sa panahon sa kangyuba, ang tao niya na alaot sa ato nang nabasa sa Biblia. Pagka muabot na usab ang kangitngit niya kang Kristo na panahon, maalaot ba kung ilang ipabilin ang ilang pagkinabuhi diya kang Kristo magkarayo sumala sa nakasulat sa Biblia? Pagka moabot na yun ang giingon ni Kristo nga tingali kanang pasidaan mo guna sa buluhaton nga pagmantala o pagwalis mga apostoles gipasidaan na gyudaan nga ang ilang gidala nga gimantala bang kahayag kasi Kristo ba yang kahayag moabot gyud ang panahon nga dili na gyud do na gyud kinutuban unya kung ang tao magpabilin sa pagkinabuhi kang Kristo mahimong dili ka na ibunga sa kayuhan kundi ibunga ka na sa kalautan. Kinsay nagsulti si apostol nga si Pablo, kinsay nagpasidaan nga moabot ang kangitngit ngadto sa pagkahayag sa atong Ginoong Kristo o si Kristo niya atong basahon ang pahayag ni apostol nga si Pablo sa una ato kapitulo 15 bersikulo 19 pero pagabasahon ko kining gitawag ang buhing pulong ug kung ang atong paglaom kang Kristo anya lamang ining kinabuhi karon kita ang labing alaot sa tanang mga tao. Tanawa gani sa Amos kaganiha sa duha nga giingon nga alaot ang mga tao nga naglaom kang Jehova kay kangitngit na tungod sa buluhato nagitagaag buluna ba ang pagpangita sa mga tao sa kahayag nga mong atong Ginoong Jehova. Gibutangan o ganang opposite ang kahayag, ang opposite kangitngit dili ka matuoran. Pag-abot ni Kristo mao gihapon gibutangan buluna ang kahayag nga gimantala sa mga apostoles. Ang kahayag nga mao si Kristo. Doon na nay opposite pod mao ang kangitngit. Pag moabot na mo nang giingon kun ang tao magpabilin ka sa pag-alagad kang Kristo sa pagkinabuhi alaot ka base sa gisulti ni apostol nga si Pablo. O di na kita nato kung sa gibasa ni Brother Makaray kung ang atong kinabuhi pabilin kang Kristo makaluluoy tas na tayo mga tao. Nga naman, kung ipabilin. Tungod kay sa Biblia, aduna nay gitudlo nga pag-alagad sa pagkinabuhi nga dili na po diha kang Kristo din dito ta mag-alagad. Hay ang priba niya na Brother Ronnie nga ang pagkinabuhi kung ipabili nila kang Kristo alaot kay ang dapit ni Kristo moabot na pud ang kangitngit kay dunay lain na usab nga ikatulong hugna nga pag-alagad nga dili na diya sa kinabuhi kang Kristo. Kanya, basahon ko, Reverend, kinanan ang tao ng musubay Diyod, kay mauni siya ang pagpangalagad ng dili, ika-alaot. Kaya pag-speaker ni Pablo, dito sa 15-19, alaot man ang tao kung diya ra kang Kristo magpagkapot o pagkinabuhi. Doon na gipahayat ang Biblia, nga biya na po pagkinabuhi ang tao sa bagong pagpangalagad. Kung hayon kini, mga kaigsunan, basahon kung sulat ni Pablo din sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6. Inyong paminawan, inyong nakasulat. Apag gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nagulipong kanato aron mag-alagad kita diha sa
bag-ong kinabuhi, nagisgot ang bag-ong kinabuhi, asa man? Bag-ong kinabuhi sa Espiritu, o dili sa ilalom, sa karaang sinulat, nga kalabaan. Busa hinumduman nato nga kung ang atong paglaom ni inirang kinabuhi ipabilin kang Kristo alaot ta sa tanang tao, kay dunay ay kinabuhi dili diha sa kang Kristo pagpabilin. Kinabuhi nga pag-alagad ba dun sa imong gibasa? Hindi nga din kinabuhi nga bag-ong pagpangalaga diya sa Espiritu. Oh, bag-ong kinabuhi sa pag-alagad, mga mahal nga tigpaminaw. Pag-alagad sa pagkinabuhi diha sa Espiritu. Matang sa unsa nga Espiritu nga dito na usap ang tao ipag-alagad ba dun Okay. Sa pahayag ni Pablo, kung kinsa ganang kinabagong kinabuhi sa Espiritu nga diha ang bag-ong pagpangalagad, Reverend, ang ipasabot niya na Espiritu Santo, sumala sa pahayag niya, dito sa Tito, Kapitulo 3, versikulo 5, mga kaigsunan ninyong paminawan, sa pagpahayag sa balaang kasulatan gingon, kita, iyang giluwas, dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamakaro, kundili tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas, sa pagkatao pag-usab, o sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Busa katong pagpangalagad di ay sa bag-ong kinabuhi mag-alagad kita. Ang ingon mandasyon yun nga aron mag-alagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu ug dili sa ilalom sa karang sinulat nga kalagdan ang bag-o diya kinabuhi sa pag-alagad ba dun sa gibasa nimo Diyo ka na diha pagpangalaga diha sa Espiritu Santo. busa bag-ong kinabuhi sa pagkatao pag-usab o pagkabag-o diya sa Espiritu Santo. Sa Espiritu Santo na di tapod nga pag-alagad ikatulong hugna nga panahon mga mahal na mong tigpaminaw. Nakaroon na? Yeah. Basig moingon sila Brad Magkarayo nga kanang Roma City versikulo 6 nga kung basahon na nag-ingon man lang na diha nga apan gipahigos na kita karon gikan sa kasubuan mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon ka nato aron mag-aalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karang sinulat nga kalagdan. Gibasa dayon gipares ni Bradoni ang kining Tito 3:5 nga Espiritu Santo. Tud wala may sayot na pero ilang gingon, Brad. Di ba pwede di na lang tamudagan sa Tito 3:5 gikan sa Roma City 6, Espiritu Santo gyud ang ipasamutan ng Roma City 6, kung naay mangutana Brad Makarayo, may ikahatag ba kita o ikabuga niya ng bahinat? Doon na, ang gibasa kaganihan ni Brad Ronnie ang katumang SDA Bible sa Roma City 6. Basahon na po na ako ni, bisag diha lang sa Roma, di na tamudagang Tito 3:5. Sa Roma lang ta City 6, pero atong basahon kini na pod ang pulong sa Dios. Giingon, apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi. Asama na nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Kini nga Biblia nga atong gibasa ang pulong sa Dios. Mao kini ang nagpamatuod. Nga bisag di na ta modagan sa Tito 3:5, Roma City 6 lang ta. Mapamatud-an na nga ang bag-ong pagkinabuhi sa Espiritu Santo gyud gipasabot. Busa kanang gisulti ni Kristo sa Juan 12 bersikulo 35 ug 36. Nagsulti si Kristo ni ana para sa pag-atubang sa mga tao, sa pag-alagad, sa bagong pagkinabuhi, sa pag-alagad sa Espiritu Santo. Kapag ka ang tao, anara, magdumili ka sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, magpabilin ka kang Kristo, mugawas, nga mauning gibasa kaganiha sa ang buong pulong nga Biblia, alaot ang tao, nga naman, tungod kay dunamay pagpangalagad na pagahimuon, diha na dapit sa Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Na karon kinsa man ang nagdala sa pagsunod na sa pag-alagad sa Espiritu Santo, di doon na lapoy kasangkapanon, doon na po dayoy ngalan, kaya di man mahitabo sa unang panahon, ang ngalan sa katawan sa Diyos, Israel. Sa ikadang na nga panahon, ang ngalan sa Diyos sa pagpangalagad nga dito magtutok na po kang Kristo, kay sa una kang Yehova man, Iglesia ni Kristo. Di doon na napoy pagtutok sa pagpangalagad
sa Espiritu Santo. May mga tao bang gikasangkapan para mo pahayag nining pagbalita sa ikatulong hugna nga panon sa Espiritu Santo, Brad Rene? Doon na, Reverend, muna yung mga taong gihimong kasangkapan sa pagwali sa mayong balita sa Espiritu Santo. Gitag na anak ka ng daan, sumala din ni sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 12 ang gingon, o kanila gipadayag nga dili sa ilang pagalingon, kundi kaninyo na nagalagad sila diya sa mga butang na karon ikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang anini ang mga manunda nangandoy sa pagsudong. O, doon ay mga tao, mga mahal nga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw. Mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo. Kinsa man. Walay lain ang pagtulunan sa PBCM, kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated nga sa Minubo, PBCM. Kami ang mga tao na nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo. Muning bagong pagpangalagat atong timan-an sa pagkagihimo na nga ang panahon kanyuba kangitngit maalaot ang tao kay naay tugon nga di na itudlo ang iyang ngalan. Sa panahon kang Kristo, kay siyuba mo ang kahayag, pero sadyang gitapos si Kristo na ang angkon sa kahayag. Unya siya na ang patutukan. Unya may gigamit ka kasangkapan duruha ka hutong o di maghintel para mo pamatod umuwalay siya ang dapit nga Hesus Kristo lang yun, dili Jehova, dili pod Espiritu Santo. Sa atong nakita sa Biblia, naghatag na usab og imi nga matapos na usab ang pagkakayag ni Kristo, maalaot na pud ang tao kung magpabilin diha sa pagkinabuhi kang Kristo tungod kay dunay pagkinabuhi sa pagpangalagad nga diha na sa Espiritu Santo. May tugon ba usab nga dunay nga adunay sama sa pagkat-op sa ngalan niyo mga di na itudlo, may tugon ba usab nga adunay tugon nga pagkat-op na usab sa ngalan ni Kristo para moatubang na pud ila sa ikatulong hugna nga panahon kini ang atong pagwali sa Espiritu Santo. Ano na Reverend, kay dili mo gid mulo ang tulo ay katulong pagmangalagad kung dili matuman kining tugon niya sama sa gibuhat na tugon dito sa panahon sa katawan ni Israel nga dili magpadayon ang pagmantala sa iyang halad. Nianang panahon na sa diyang dili na magpadayon ang pagmantala, mo man gitawag dayon og kangitngitan ang adlaw ni Uba, buti pasabot dili na kanatura. Sa kang Kristo po mga kaigsunan, nag-iling siya nga, panakaw ka mo, samtang napangkahayag, ng kahayag, maunang kamaturan mo, na si Kristo, katingalig yapsan mo sa kangitnit, ang buti pasabot dili na kamaturan. Unya, kung magkabilin sa pagtingwa diya kang Kristo sa kinabuhi diya kang Kristo mo itong gingon na alawot sa 15-19 ng Korinto. Aron dili malawot, di na ba itong kinabuhi sa pagpangalagad sa Espiritu Santo? Kung saan sa tao sa paghitangat sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, pinagi sa pagpatalingog sa mga taong himong kasangkapan magbalita sa Espiritu Santo, walaon ang lali nga Kristo mga kaigsunan. Basahon ko, dili kami ani may nagbut-but na buwala. Dagang sakit mo ini, pero yung saan mo na may kamaturan mga kaigsunan. Basahon kong pahayag ni Pablo, tinungan ni Kristo, sa unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 9 og sa Biblia Katoliko nga, hiligay mo nako pagabasahon ini ang nakapaya. Kaya ang aton ihibalo, kag ang aton pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magkakaliwan. Timan-anta, mga mahal nga tigpaminaw sa gibasa ni Brad Rudy nga hiligay nun. O, Biblia Japoning Katoliko, may pagtambayayong Japon sa mga protestante o Katoliko kung masawan ni mong pasiuna. Ang ila daw pagwali sang pulong sang Dios, pagwali sa pulong sa Dios, nga ginbugay ni Apostol Pablo pa sa aton, nga naa daw nila nga ihatag. Hindi pa himpit, di pa daw to himpit. Apan kung ang himpit daw magabot, ang dili himpit magatalayuan. Doon na daw himpit nga moabot. Nga kadtong dili himpit nga pagwali sa pulong sa Dios nga naa kanila magataliwan o mawala. Unsa man gado ni ang pagwali nga giwali nila ang pulong sa Dios nga dili pa dayto maong himpit, mawala pa to, pulihan pa to sa himpit nga tininiang pagwali. Ang ipasabot ni Pablo Reverend, katong tulong sa Dios ilang giwali dili himpit ug mawala, pagwali katos ngalan ni Kristo. So, ang prueba niini, basahan ko mga kaigsunan sa sulat ni Apostol nga si Pablo, dinis una sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 17, sa Biblia Katoliko gyapon nga hiligayon ako pagabasahon. Dingon, dani, ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios, tuman ang tamo ning diskutar, dili himpit og mawala, mato ilang giwali, nagaabot paagi sa pagwali na halungod kay Kristo.
Musa rin matingaw sa atong pagbayag nano makita nga mga ministro sa pagtulungan sa PBCM wala ka moambit sa bulhaton sa mga apostoles, mga kaigsunan kay kadto bulhaton to nila sa kadahang pagpangalagad. Unya gihatag to nila nga sukod nga mao ra dito ilang buhaton sa pagpangalagad pero gispikar ni apostol nga si Pablo mo gihimo na tong basyanan sa atong kapanahonan kay naarabar pag-ispikar nga alaot kung magpabilin sa pagkinabuhi mga ministro sa PBCM dili mo moambit sa pagkaalaot mga kaigsunan nga naman tungod kay gisplikar ang pagwali sa balita may tungod kang Kristo'y dili pato magpadayon kay dili kadto kahimpitan nga wali. Dili pa di ay kadtumuong kahigpitan, mga malamong tigpaminaw. Por iso nga, doon ay balita na sa Espiritu Santo, kinsa may nagbalita. Walay dain ang pagtulon ang PBCM. Busa, pinagyusap nining basahon, maunigi, gunit-gunitan po ni Mitchell Bendilio, abig, nakadama na po siya og iyahaning kubi-kubian ba? Dili sa paghatag sa balaod sa misyon, dili sa pahina 25-26, tungod kay ang Espiritu Santo nga among giwali, dili mi maulaw, katumanan Master Tomas D. Eugenio Sr., si Hiuba bato, si Kristo bato sa pamag-ang, kung mawala o walaon ang wali nga Kristo, matubang na punta o bag-ungalan nga dili na Kristo, diha na pod sa paghulagway sa Biblia, ang ngalan nga bag-o, diya na po sa bato nga puti. Hain ang priba sumala sa Biblia nga moatubang na putag bato nga puti o bag-o na nga ngalan nga atubangon Brad Rumi. Dinhi rebilin atong pagbasahon sa nakasulat sa Pinadayag 2:17 na dinhi dinhi. Ang adunay dulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa Espiritu. Ngadto sa mga iglesia ang magamadaogon paghatagan ko sa mana nga tinaguan o paghantagan ko siyang usa ka gamay bato nga puti nga sinulatan o usa ka bag-o ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat niini. O nakita nato mga kaigalaan, mga kaigsunan, nga dunay bag-o ngalan nga kininasab ang atubangon sa tao. Pero ang pag-describe kay dili man ni literal nga bato. Kay kung literal nga bato ay di si Kristo pag-ingog batos pamag-ang di bato gid siya. Pili lang ta bato sunasan, bato sa kasapaan o bato sa dagkong kasubaan o bato ba dito sa bukid. Pero ang pagkabato hasta siya ba bato. Pero si Kristo bato sa pamag-ang samtang ang Biblia na bato nga puti ang gingon nga simbolo nga gamay, nganong gingon gamay. Kay kung dili masirtahan kay asay labing dali makita. Ang dako. Pero kay gamay man, o di ka makaasentar, di ka mutuan ni kay gisimbolo o gamay. Mao, nga hamong gipadeg nga ang bato nga puti, din diya nakasulat ang bag-ungalan. Kay kung ang bag-ungalan nakasulat sa bato sa pamangaan, ay di si Jesucristo na. E kung ang bag-ungalan nakasulat sa bato, ang bato si Hiuba man na, di si Hiuba. Pagkabato sa pamangaan si Kristo, pagkabato si Hiuba, ang bato nga puti, mo ng Espiritu Santo. Mo nang dapit sa magtutudlo sa PBCM. Busa, pinagi sa pagbuhat o pagpadayag ni Master din nini, sa dapit na usab sa Espiritu Santo ang patutukan. Niya din basaw na ko nga gitudlo na sa katumanan sa pagpaila nini sa pahina 25-26 gingon sa balaod numero 13 gingon. Kinahanglan ang pagtuo nga malig-on ug dili magpatintal sa mga tinuhan nga yawanon. Kung gusto kang makasiguro nga dili ka malaang sa imong pagtuo ug matintal sa tinuhan nga yawanon, ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon. Ya kang master og wala na ilain. Kay kung mulingi ka pa ni bisan kinsa, bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo, may kahigayonan ka nga malingla ka o malipat sa pagtuo. Ang Biblia nag-ingon, Jeremias 5:26, kay sa taliwala sa akong katauhan, igakita ang daotang mga tao, sila na nagbantay ingon sa mga ngayam, nga na naghati, sila nagbutang og usa ka litag, sila mudakop og mga tao, tapos di ay nga musulod sa pagtulunan sa Dios nga magpatutuo, maglipat sa atong pagtuo. Ingon ni Master, ayaw nagtuhi, kay daan na sa nakasulat sa Biblia daw sa Jeremias 5:26,
Kabisan pa sa kalwala sa akong katawan, igakita ang daw mga tao, sila na nagbantay ingon sa mga mangangayan, nga na nagati, sila nagbutang og sa kalitag, sila mo dako og tao, busa ningon si Master, aron di ka malaang sa pagtuo, ipunting lamang ang imong mga mata sa pagsiguro kang Master, o kung mulingi ka pa ni bisan kinsa, bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo katong mga nagpatutuo na lugar pananglitan, malingla ka unya o malipat ka sa pagtuo. Pag-ingon, ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugal niya kang Master, di siya ra ang patutukan na usab, mga malamong tigpaminaw, nga naman, mga kaigsunan. Kaya sa atong doktrina, si Master ang katumanan sa Espiritu Santo nga diya kita ipag-alagad. Busa ang pagtutok, adunay katumbas niya na sumala sa Biblia, Brad. Rone, unsa ba ang pagtutok sa panahon nga gitudlo sa paghubad sa Biblia, unsay kahulugan sa pagtutok usab sumala sa Biblia? Ay, sa na ko, Reverend, ang pagbayad sa bulaang kasulatan may tungkol sa buong pagtutok. Atong pagbabasahon, Reverend, ang nakasulat sa nakasulat sa bulaang kasulatan na atong mabasa dinhi sa Jeremias. Na naman ang Kapitulo 17, versikulo 16, gingon sa pagbayad. Ini ang atong mabasa sa nakasulat sa bulaang kasulatan. Mahitungod ka na ako wala magbalik gikan sa pagka magbalantay aron sa pagsunod kanimo. Ni nangandoy ako sa masulog ang adlaw ikaw nahibalo nga ang nagagula sa akong mga ngabil gikan sa imong buti pasabot ang pagtutok sa Dios, mga malamong tigpaminaw kung mahimo na tang katawan sa Dios, nga ang nagagula na dayon sa atong mga ngabil, diya nagikan sa naong, sa nagtudlo lugar. Di masulti naman ta. Gikan na sa naong sa Dios. Busa, ang ilang pagtutok ang yuba nga dito sila mag-alagad, gikan to kang yuba. Ang ilang pagtutok diya kang Kristo nga sa ilang pag-alagad, diya to sa naong ng Kristo. Ang ato pong pagtutok diya kang Master, ang atong mga ngabil, diya na po gikan sa naong sa mga pagtudlo nga anian na kita sa kapanahonan sa Espiritu Santo. Ingon niya na ang pagtudlo sa nakasulat sa Biblia, mga mahal na mong tigpaminaw. Busa, kung magtutok ta sa kapanahonan, ni anaday kita sa ikatulong hugna nga panahon. Ang Biblia ba, Brad Rene, nagtudlo ba nga kinahanglan yun nga ang atong mga mata itutok diya lang yun sa mao dili niya nang dili mao. O Reverend, nagtudlo din ang balang kasulatan, Reverend. Nini sa Proverbio, Kapitulo 23, versikulo 5 nagingon, ibutang mo ba ang imong mga mata ibabaw niya ng dili mo? Kaysa pagkatinod ang mga bandi, magahimo og mga pako sa ilang kaugalingon, sama sa usa ka agila nga nagalupad paingon ngadto sa langit. Ang Biblia nga, ibutang mo ba ang imong mga mata sa pagkasulti, itutok mo ba ang imong mga mata ibabaw niya ng dili mao? Kung mag-isgot ta nga siyo ba patutukan, di ba husto na sa unang panahon? Pero sa dihang, gihugna na, gikat up na, kay ano na ikaduang hugna, dito na punta mo tutok ang Kristo, di nadaot, nga nitutok ka balik sa unang hugna nga panahon. Pero sa Biblia, ibutang mo ba ang imong mga mata ibabaw niya ng dili mao, di sa maunang. Kung si Kristo na pud ang patutukan, di husto. Pag-abot sa panahon, kay gikat-off na pud ang panahon kang Kristo, kay mututok na pud ta, diha na pud sa Espiritu Santo. Ang Biblia yun, ibutang nimo ang imong mga mata ibabaw niya ng dili mao. Tanong dili mao, gikat-off na pud ang panahon kang Kristo, nahimo na pud nga dili na mao. Tanong kung pagwali na sa Espiritu Santo, mo ni ang atong gibuhat, kinibang pagwali sa Espiritu Santo, para sa unsa ang pagwali nato sa Espiritu Santo, Brad Romy, sumala sa Biblia? Atong mulang pagkabasahon, Reverend, kini nakasulat sa Efeso, Kapitulo 1, versikulo 13. Magayon din pinagi kaniya, kamu usab sa pagkadunog ninyo sa tuod nga kulong sa maayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo, o sa nagpanuo na kamo kaniya, ikatimbriyan na kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad na Espiritu Santo. Busa sa Biblia, mga mahal mong tigpaminaw,
kung iwali o ibalita na ang Espiritu Santo para ikaunsa kini para di ay sa pagluwas. Ug mao na kini ang tinri o ilhanan sa kaluwasan. Kaya nag-ingon, pinagi kaniya kamusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita. May tungod sa pagluwas kaninyo o sa nagpanuon na kamo kanya, gitimrihan kamo nga ang gitimri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa naa na kita sa Espiritu Santo. Siyo ba alagaro na to sa kamatuoran? Sa unang hugna nga panahon, gikat-o. Ang alagaro na to, si Kristo na po, si Kristo ang kamatuoran. Gikat-o. Makalagad na punta sa pagkinabuhi dahil sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ba po sa Biblia, Brad Ronnie, kamatuoran? Kamatuoran, Reverend, o ang atong pagbabasahon nini nga Si Kristo agad mismo ang namulo nga ang Espiritu Santo lain po nga manlalaban. Basahan ako ang nakasulat sa Juan, Kapitulo 14, ang akong pagbabasahon, versikulo 25 o 26 mga kagsunan, yung guni sa pagpahayag. Kini mga butang nga gisuot dito kanina sa utang niya pagubang kadigi apan ang manalaban ang Espiritu Santo nga sa atong ngalan ikipadala sa man siya maho ang magatudlo kanina sa tanang butang ug magapahinumdom kanina sa tanang nga hako gikasulti kanimo. Ang Espiritu Santo, Brad Ronnie, sa imong gibasa magtudlo sa tanang mabutang, di ba? Pero ang atong question karon, ang Espiritu Santo ba kamatuoran sa gipamulong ni Kristo? Okay, dini sa 14 na kapitulo, versikulo 15 watos 17, Reverend, ang akong pagbabasahon sa Juan, gini, kung higugma kamo kanako inyong pagatimanon ang akong mga sugod, ako mga muyo, samahan o kamo, iyang pagatagan, ug laing manalaban nga magapakiguban kaninyo hangtod sa kahangturan, na mao ang Espiritu sa kamaturan, nga gibasa ta sa 25-26, kining Espiritu sa kamaturan, nga mandalaban, mao kana ang Espiritu Santo. Kung tiwason to pagbasa, Brad Ronnie, Sige, atong tuwasong pagbasa din sa pagpayag nga og mga kaniya ni makahila kaniya apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo manuban kaninyo og maanha siya sa sunod ninyo. munang importante ka doon na kalibutan, dili pud mo dawat, dili makaila. Apan kamo nakaila na kanya, kay siya nagauban man kanyo o maanaa siya sa sulod ninyo. Sa Biblia, Brad Makarayo, doon ay kalibutan na dili mo dawat. Ang kalibutan bang dili mo dawat? Napoy nagdawat, napoy dili. Kinibang atong gibarugan, kinibang atong gipuyan. Ay dili. Dili ka na literal nga kalibutan. Dili, mga tao ang gipasabot ada sa nakasulat sa Juan Kapitulo 7 versikulo 7. Kuha na to pahayag ang gipamulong ni Kristo about sa gitawag o kalibutan. Oo, gingon. Ang kalibutan dili magadumot kaninyo apan kini nagadumot kanako kay gipamatud-an ko man kini nga dautan ang mga buhat diini. Busa kanang mubuhat sa dautan naalamang kana karakter na sa tao. Busa ang gipasabot nga kalibutan nga dili magadawat, dili makakita. Mao kana ang mga tao nga dili modawat sa gimantala nga pagpasabot sa Espiritu Santo nga maunta na ang bag-ong pagkinabuhi sa pag-alagad alang sa kaluwasan sa matag usa ka tawo niining atong panahon karon nga pagpamatuod. Busa sa Biblia, gitawag nga ang Espiritu Santo laing malalaban. Kaya ron dili himuon nga kanang laing malalaban si Jehovah rana, si Kristo rana. Kay si Kristo sa Biblia manlalaban usab siya. Akong basahon ang unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 1, nagingo. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo nini mga butanga, aron kamo dili man nagpakasala. Apan kung may makasala man gayon, kita adunay manlaban nga mga tubang saman, si Jesucristo ang matarong. Ngunit sa unang panahon, si Kristo din manlaban, patutukan lamang kining manlalaban na tumani sa mga gitawag ni Kristo sa ikadahog na kapanan nga Hudyo Maintil. Sila ang responsable mawali sa kang Kristo nga patutukan. Pero ang laing manlaban, ang responsable nini, muna sa ang mga ministro sa pigsid sa pagwali nini diya sa Espiritu Santo nga sa dapit katumanan, Master Tomas de Ihoynes Sr. O sa panahon sa mga apostoles, sila may nagsulti sa Apostol Pablo nga didto ang mga tao mututok kang Kristo sa Hebrehanon Kapitulo 12 versikulo 1 ug 2, kita pod sa atong pagwali sa Espiritu Santo, niining panahon na karon kinahanglan ang tao diha pod mututok sa dapit pod sa Espiritu Santo nga mong atong giwali karon nga walay ko kaulaw sa pagpahila mao ang katumanan atong magtutudlo Divine Master Tomas de Ihoynes Sr. Busa mga mahal na mong
kaigsunan tigpaminaw kung katong among gitudlo kung pananglitan wala to sa Biblia ayaw pagtuo. Pero kung naaman sa gitudlo, katutan na namong gipangbasa. Ug nakbasa ninyo to, kana ang basyanan nga wala dahil ninyo magbakak ug natas kamaturan. Ug among gipanghinaot nga sa labing madali sa di pa moabot ang adlaw sa paghukom. Panghinaot namo nga may samang kamo kanamo nga nag-alagad diya na sa ikatuluhod ng panahon sa Espiritu Santo sa sulod sa PBC. Niyabot namang oras sa ngalaga lamang sa magtutulo Master Tomas di Senyor kini ang inyong alagad. Evangelista Reverend Sandy Eugenio sa ngalausab sa makauban nga evangelista o ministro. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Rene Deliberico. Kinusap si Brother Romira Macamos. O kinusab ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Rodrigo Mangalos, kanilang hantod sa sunod gayon, sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.